Radio Kambana Live Report. Ipadayag og kaguol si Aluran Mayor Juniper Rua sa pagbalik sa operasyon sa illegal nga droga. Kinihuman masayran nga daghan ang natala sa buhatan sa kapulisan nga mga nadakpang tigpalusot o nagamitan sa illegal nga droga, partikular na ang shabu. Kalabot ni ini, gipahayag ni Mayor Rua nga hugot nga gisuportahan sa lokal nga panggamhanan sa Aluran ang operasyon sa kapulisan batok sa illegal nga droga, hinungdan usab sa daghang personalidad ang nangadakpan. Nasayran nga mitunol og pinansyal nga pahalipay si Mayor Rua sa matag kalampusan sa operasyon sa kapulisan. Ang maong pinansyal nga pahalipay nagikan sa personal nga bulsa sa mayor, sanglit nalipay usab siya sa kalampusan sa matag operasyon sa kapulisan sa lungsod sa Aluran batok sa illegal nga droga. Munay kagulan nino, kanang kuan ba nga dili nimo makuan balik yun. Balik yun. Oh. Saan mo Saan pugong nimo nabalik yun ang illegal drugs man nga ato ginang gitutukan. No? Sa Aluran amo ginang gibantayan, itabangan sa mo mga lideres, atong gisuportaran ang kapulisan, no? Atong gisuportaran ang kapulisan kuan. Manang diri sa Aluran daghan dakpan. No, walay pili. Walay kuan dinaghan og dinagko mapuser or ma-user lang dakpon gyud ka. Manang karon daghan tag kuan sa records na to. Sa nadakpan daghan. Kay kuan ang ako pong ang suporta nako sa kapulisan kung makadakop mo na before mo magkuan mag build up sa kuan kaning baybas tagaan mo nako og financial nga tabang karon kay disod man na wa kaya mo ipon o kaya mo kuan financial nga hatag disod nang pagpabalit na bay kuan ang test buy no so maghatag ko nila 5,000 kung madakpan yun positive at makasuhan tagaan ako ang 15,000 personal dili na reward system. Dili ko may rewards kay lam ng trabaho. Pero kuan lang sa kago nila ng gasto, no? Saan ba? Kuan ka ng ano ba palipay lang po nila nga ako makita nga andiod kasing-kasing gud ato ang kuan pagsumpo ng illegal nga duga. So di na pwede i-charge na to sa gobyerno kundi personal atong akorta. Ako lagi ng kuan giutong gustuhan gyud ako kay para kayuhan sa mga kabatan-onon. Nasayran nga drug lord na ang tanang 38 ka mga barangay sa lungsod sa Aluran, Misamis Occidental nga nagpasabot lamang nga drug lord na usab ang maong lungsod. Luyo ni ining kalampusan sa lokal nga panggamhanan sa lungsod sa Aluran kauban ang kapulisan. Gipahayag ni Aluran Mayor Juniper Rua nga padayon ng ilang tinguha nga madakpan ang si bisan kinsang nagpalusot o nagatiman og illegal nga droga sa ilang lugar. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan. Ako si Double D9 Noel Orino, danag sa Dakbayan. Radio Kambana Live Report.